Ayun. Dagko tayo. Halhalon lang ko si Gigukon. Luwag ba yung linaw? Uwam. Nani na ito kadapo itong nakabugto ba? Hindi na po ito ani. Napayat sal, Bert. Gamay ug madaghan isat yapon ng bimbo. Pagkalami siya. Ano luwag gamay ah. Pagkalami. Kayo. Maduwag pa tato. Balay sa anay sil. Na. Para. Walang yamo. Ikot sa siling. Nagigataan mo. Ay, ako. Ano, nabi mo? Tabi. Umiyak kaya na. Ano, Bim? Ako. Ay, dami kayo. Ano? Ba? Boss mo na ginaya mo ulo. Pait, pait. Kami ka kasi sila.
Kalimot na po kasi mong pangandan na ba? Limot kayo. Sat na po daron. Sa atin na ron. Bago po na yung bangko. Bala. Lumigaloy. Ay, lami ah. Oo. Sakto na sa hangga. Ito kayo. Ibalik ng unod dahil sa borme mo. Huh? Ah, lami ikay sabaw oh. Ikay sabaw. Sakto na sa hangga. Sakto na hang. Ah. Tayo. Ang mga lamas natin dyan. Ay, naabang kasi Leo. Oh! Ang bukit kanan. May away oh. Nanam kayo kuwan. Sabaw ba? Sabaw? Nanam kayo yung kanang Oh, napag yung atay oh. lasa ba? Lamig tayo. Bag, sarap. Basta mo. Ulit kaya. Kapag lang yung kusara yung puto. Alis na na. Bali imong bangko. Yung buksay tayo, buksay oh. Buksay. Lawa. Saat na pod. Sabi ng bata ah. Ah, sabi ko, hirapan pa namin, grupong ano, tanglad rin gibilin. Basta-basta. Paluya-luya naman para ingon nga gigutom pa. Pinasandig naman dito sa kahoy. Paluya-luya pa siya, oh. Para ingon nga gigutom pa ba. Sandig na. Sandig na sa kahoy. Sandig na sa kahoy dahi. Lukat ng kahoy ron. Dahil, di ko man yun. Madali. Pakatkuan, siya guwet. Para di ko na kita, para... Tatasa na ang ino. Katawa na. Dawa na lang. Kamay na lang. Paluya-luya pero sandig naman dahil ito sa kahoy. Ingon niya sa kahoy. Ah! Silapan po yung plato tinggal eh. Basta ginataan lang iba. Basta bunsurot, saat permente. Daghang salamat mga igala sa paglantaw. Kita-kita na punta sa sunod nga video. God bless, amping. Ten bunsurot.